Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, hindi nga itong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. So, kumusta naman mga higala nga itong mga suking tigpaminawan, Lukop, Kabisayan ug Mindanao, nga maabot sa ato ang pagsibya, aging manusab sa ato mga Facebook page, manusab sa uban nga mga media platforms nga ato ang gigawi aron gyud nga mapaabot ka sa tagsa-tagsa ninyo ka mga nahimutangan kining atong programa. No hala no. May mudto usab sa atong mga sa tanong talahorong obispo Bishop Julito B. Cortez, ang tanan nga mga kaparian ubos sa Diocese of Dumanete. dili Dumanete, Dumanquete. Ayan no, nahala no. Of course, ang ato ang Episcopal Vicar, mga Episcopal Vicars, Monsignor Larry Katubig din sa isla, Monsignor Albert Erasmo Bohol diri sa North District, o Monsignor Marino Ibo diha sa South District. Ang atong Judicial Vicar, kumusta na si Monsignor Gamaliel Tulabing, o ingon man usab ang ato ang Vicar General, no, si Monsignor Glenn Corsiga. Ang ato ang amigo mahigala nga matud pa niya maniwala kanyan. Mamanaya mo ang sangon magingala, maniwala kanyan. Ikaw sa mga kung gawix din na sa diha sa kini Kalumbuyan, no? Ang ato ang gawix din ha, no? Ang ambungan, no? Nga kora parugo karon din sa Kalumbuyan nga akong gawix, no? Si Father Christian Goberdiano dili Father Christian Dorango. Nakala no, may ngunto na kanatong tanan nang hinaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa pangluwas niining kamuntuhon. Nahala no ato nga sa atong Saint of the Day karon ng puding. Usa pa der ang ato abag Saint of the Day karon. Murag sikuan mo doon na pa de, may ito, murag San Athanasius. Maog yun, kurekek kami nung pulding, no? Ang ato karon nga, ato karon nga Saint of the Day, mao si San Athanasius, no? Saint Athanasius is a bishop. He defended the doctrine of the divinity of Christ, was exiled for many times, but zealously continue fighting against Arianism. Ayan, no? So, karong adlaw mahigala, gihinumduman na to ang lain na pong patron sa katolikong simbahan, nga maoy usa kini ka obispo nga gipanalipdan gyud ang matud pa kabalaan ni Kristo. Kaya doon namang gipipila mga higala nga dili mo tuo nga si Kristo Diyos. So, muna gitawag Arianism. No, kining si Arius ba? Arius. Usa kini siya kapari nga mudag na unsa pinaabot in taon siya hang paminsar nga niingon man hinuon siya nga si Kristo kuno tawo ra og dili Dios. Pero ang atong gituuhan gyud nga mga Kristiyano o Katoliko nga si Kristo Dios og tawo nga matuod. Namo na gidipinsahan gyud ni San Athanasius. Kita pod aton yung gidipinsahan si Kristo isip tawo og Dios. No. Nahala no, ato nga tibayaw no sa og timayong mudto si Yuyong og si Eli Mapili. Okay no, ang ato ang mga maabtik na kaubanan usab sa ato ang Commission on Migrants and Itinerant People. Okay man usab ang ato ang kanang gitawag natong kauban gihapon sa ECMA si kining nalimot ko sa si Sister Luz Estrelianes ug katong kauban na mo last week, no, kasi nalimot kulos, no, si Bibang of course ang katong usapag yun, no, katong ato ang OFW nga didto gyud siya pod sa kining Saudi ug siya mo share kabahin sa mga matud pa kaagi sa usa ka OFW. Hala no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas. Okay, wala lang usa kita karoy CBCP News may higala ha, kay medyo naulo apiki ko gamay tungod sa daghang katrabaho kay duol naman ang among fiesta diri sa bitsadot ng gulo. Among fiesta diri sa kining Ayungon
Pizza 15 San Isidro. So muna nga medyo uluapi kita gamay kay padayon kita nga nagpa-improve usab sa atong simbahan dagat tangi pang tukod muna nga medyo busy-busy ta gamay mga higala. Okay? Dahil no, ari na kita sa ato ang ginagmay Jolo joke. Nag-istorya gihapon kini si Busting o si Picoy. Ay, Busting ko kining sa ngalan ni Mr. Cheng, kumusta naman day ka? Okay na ko kay Padre, patayon nagyapon sa ato mga negosyo ba? Very good, no? Sa may negosyo ni mo karon. Patayon kita sa atong kapangumpra gihapon. Kini bang palit-palit gihapon taputaw, day mga scrap ba, mga scrap. Ay, very good, no? Dako kay na ginansya ng kuana. Ay ko rasap pero mabuhi agad gihapon ta. Very good. No, ato dahil nga timbayaon o mayong mudto ang tanan natong mga buyer and seller. Buyer, no? And seller o kining mga scrap irons, no? Si Ronnie, dili sa ayungon si Ronnie. No, si Ronnie, no? Muna sa mga banggiitan po diri. Nahala, no? Ato dahil nga, ato ari kita sa ato ang Jolo joke. Nag-istorya gihapon kini si Busting o si Picoy. Koy. Unsa naman po nating? Pa-ininglisyo na po kunin mo? Dili na. Kaya nakadungog man po kunin mo nga maayo po kang mo hinapon. Kabahin hinuunog hinapon ting muna og makasustinira sa dana. Maubasa ito pa kamaong kang mo hinapon ginagmay. Doon na sa day nabala na nagamay ting. Sige, nung testingan. Unsa may hinapon og linungag. Sayo na linungag ang hinapon niya na ukara. Ngilngiga na gud ini mo. Unsay hinapon og linungag? Hukara. Teswito gid ay ka. Sige kanang hinapon og lubi. Kanang lubi ko ana kagura. Mati maayo ha gid ini mo. Maayo ha gid ini mo. Kuy no? Unsa pa man? Sige, kanang lubi kag kagura. Kanang linugaw. Unsa may hinapon ana? Kutsara. Ayan, no? Okay. Okay. Linugaw, kutsara. Sige, kanang sudan. Kanang sudan, miswa. Ayan, no? Miswa. Sige, kanang gwapo. Kanang gwapo ko na, akura. Kanang ngilad. Kanang ngilad, ikaw ra. Saba diya, pag naway mo ng imo, isalvage manuunti ka ron na, iipon manuunti ka ron miswa. Ayo ra, kumidya ra. Muna siya, pag imo kong isalvage, muna ang kona na, ang kinapuna na, ayaw ra, kumidya ra. Joke ba yun? Joke na ito, may layo. Okay, no, padayon ta mahigala sa tuwa nga mga buhatono ni ini kamuntuhon. Pero ari na kita mahigala sa atong katikisem. Katikisem na ta. Pero kanang magnubina ta ba? Kisa man gyud nag-una ni ana. Naman sa mga ngano magyung magnubina man ta. No, pero kining nubina kinsa man gyud nag-una ang himo ni ana o niya nganong magnubina man ta. Sige mo na ato nga i-discuss karon no kabahin sa nubina. Unang-una, kining nubina usa kini sa mga oral tradition nga nakatuna nato gikan sa mga apostoles, sa mga nahauna kanato. No, nahauna ba? Muna ilahang ilang gitulo nato. Ilabi na gyud sa mga apostoles. Muna gitawag og oral tradition. Ano man kay kung atong basahon sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 15 mo kini nga atong mabasa. Therefore, brothers and sisters, stand firm and hold on to the traditions which you have been taught by word of mouth or by letter. Yan o, sa ato pa, hold on, stand firm and hold on to the traditions which you have been taught by word of mouth or by letter. Sa ato pa, kining novena, usa kini sa mga pagtulunan nga gitudlo kanato. No, pero wala na nasulat. Kaya muna oral tradition malagi ni. Nya atong hidumduman nga ang pulong nga tradisyon
Dili ni siya Binisaya. Spanish ni siya. Tradisyon. Tradisyon. No, muna, no? Tradition. Tradisyon. No, muna, no? Unya in English, tradition. In Spanish, tradisyon. Busa dili ta makabasa ni ini sa Bisaya nga Biblia kay dili man ni binisaya ning tradisyon. Kuan man ni siya kanang kinatsila ni or kanang gitawag og English. Kung atong basahon sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, kapitulo 13 versikulo 2. Sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica, kapitulo 2, versikulo 15, mao kini ang atong mabasa. Busa mga igsuon, barog nga malig-on sa og pabilin, no? Busa mga igsuon, barog nga malig-on og pabilin diha sa mga gikabiling, no? Busa mga igsuon, barugi nga malig-on og pabilin diha sa mga gikabiling pagtulunan ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Wala, no? Sa to pa nagsulti na daan si Kristo o ang mga apostoles sa San Pablo nga doon na gyud sila mga gipangtudlo nga naa sa wali o sa sulat. No? So nya kinsa may unang naghimo niini kining gitawag natog novena, of course, ang mga apostoles. Kung atong basahon sa buhat sa mga apostoles, versikulo 3 hangtod sa 4, sulod sa 40 ka adlaw, human siya mamatay, mipakita si Jesus kanila sa makadaghan, sa mga paagi nga nagpamatuod nga buhi gayud siya. Nakita nila siya o nakigsulti kanila mahitungod sa paghari sa Dios. Ug samtang si Jesus uban pa kanila, gitugo niya sila. Ayaw kamo pagbiya sa Jerusalem, hulatanin niyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. Sa ato pa, 40 days human nga namatay si Kristo, napakita na siya pagbalik. No, unya, doon na siya gisulti niya. Matud pa niya, ayaw kamo pagbiya sa Jerusalem. Hulatanin niyo ang gasa nga gisaad sa akong amahan, sumala sa gisulti ko kaninyo. No, gasa sa Espiritu Santo buti pasabot, no? Ang gitugo ni Jesus gituman nila sa mga apostoles. Wala sila mobiya sa Jerusalem ug didto sila mopuyo sa lawak nga ilahang abutanan. Ato kanang mabasa sa buhat sa mga apostoles bersikulo 1 kapitulo 1 bersikulo 12 hangtod 14. Unya ang mga apostoles namalik sa Jerusalem gikan sa lungsod sa mga Olibo nga may gilayon nga 1 ka kilometro gikan sa syudad. Misulod sila sa Jerusalem ug misaka sa lawak nga sa itaas nga ilang giabutan. Sila si Pedro, si Juan, si Santiago, si Andres, si Felipe, si Tomas, si Bartolomeo, si Mateo, si Santiago, anak ni Alfeo, si Simon nga patriarka ug si Judas nga anak ni Santiago. Nagtigong sila kanunay aron mag-ampo. Samtang nagpaabot sila sa pagkunsad sa Espiritu Santo, nag-ampo sila. Sa ato pa, ang mga apostoles giingnan mo ni Kristo, no? After 40 days napakita na sa pagbalik yan nga ayaw mong biya sa Jerusalem adto ra mo sa balay abutanan nato sa to sa taas. Samtang nagtigong sila, nag-ampo sila. 40 days ika-40 ka adlaw. Nagikan ni atong adlaw ika-40 ka adlaw. Kung atong basahon sa sulat ni San Pablo, ikaduhang sulat ni San Pablo nga sa taga Corinto, kapitulo 2, versikulo 1 sa 4, sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit, usa kalit may haguros gikan sa langit sa makusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilahang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila sa kalayo nga nagtungtong diha sa ilang matag usa, diha sa matag usa kanila. Silang tanan na puno sa Espiritu Santo ug bisultig nagkalain-laing pinulungan sama sa gisulti kanila ni Kristo. Sa ato pa 40 days nagsugod na sila didto sa kining didto na sila sa itaas sa ilang abutanan. Unya pagka ika-50 ka adlaw
no, samtang nagampo sila, mikunsad ang Espiritu Santo. Sa to pa 40 days, pag-abot sa ika-40 ka adlaw, nisugod na sila og ampo. Unya, pag-abot sa ika-siyam ka adlaw, wala pa nito nga. Pagka ika-50 na, kay Pentecostes man na, ika-50 man na, mikunsad ang Espiritu Santo. Sa to pa, siyam ka adlaw sila nga nagampo, pagka ika-10 mikunsad na. So dito magsugod ang gitawag na novena. Nga naman, tungod kay sa ika-40 ka adlaw, nisugod sila og ampo, no? So wala pa mag-abot ng ika-40 ka adlaw, wala pa sila ni ampo. Pagka ika-41 na, ni kusugod na sila hangtod sa ika-49. Pagka is-50, mikunsad ang Espiritu Santo. Sa to pa, siyam ka adlaw sila nga nagampo. 9 days sila nga nagampo. Ug dito magsugod ang nobina. Sa ato pa, siyam ka adlaw sila nga nagampo para ber mikunsad ang Espiritu Santo. Sa ato pa, muna nga kung adunay mga dagkong ukbat, muna nga nahimong batasan nga kung may dagko ganing selebrasyon, dunag yoy novena aron pagka ika-10 mukunsad ang Espiritu Santo atol sa kasaulugan, no? Unya kung mangutana kita unsa man ang mga gasa sa Espiritu Santo day pader. Kung atong basahon sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 12 bersikulo 8 sa 12, mao kini ang mabasa nato. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag sa og mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka Espiritu aron maghatag sa pagtuo ngadto sa usa ka tawo, samtang sa lain naghatag siya gahom sa pag-ayo sa masakiton. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo og gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tawo gihatagan niya hiyas sa pagsultig lahi nga pinulungan, ug sa laing tawo naghatag sa hiyas sa pagpasabot sa maong pinulungan. Apan maurang espirituha ang naghimo ni ining tanan. Itagaan niya og nakalain-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyahang pagbuot. So ang mga gasa nga na ang mga gasa madawat nato as part sa mga grasya nga atong nadawat human nga nagnubina kita alang sa usa ka kasaulugan. Ug gikan sa mga apostoles gipadayo na kini hangtod karon. No nga kun adunay mga okasyon dunag gyud pagnubina, no, siyam ka adlaw. So kung magnubina kita, murag mamahimo kana nga spiritual preparation. Kay nganuman madawat man nato ang nagkalain-laing grasya sa Espiritu Santo ika-10 na. Kay sa ato pa ika-40 ka adlaw, ika-40 ka adlaw giingnan sila ni Hesus nga ayaw mo biya diri ha, adto ra mo sa Jerusalem pagampo mo didto. So ika-41 hangtod ika-49 nag-ampo sila. Pagka ika-50 mikunsad na ang Espiritu Santo. Ug didto na magsugod nga kitang tanan na nga ang nobina gisugda na og kanang matud pa gihimo na sa matag higayon nga adunay mga mga dagkong okasyon. Manang ginaingon nga unsa ganito pangutana nato? Kinsa man gyud nag-una niini? Ang tubag ni ana, kining nobina ang nag-una gyud nga naghimo niini mismo ang mga apostoles. Pero wala gyud nila planuhan, nahitabo lang kay first time man gyud to. And then unsa may nganong magrubina man ta sa pagkakaron, no? Kung dunay dagko kay mga okasyon, palitan kapistahan, birthday, kanang dunay mga anibersaryo, mayo pod gyud nga magrubina kita. Nya dunay mga pangutana, pero sa pagnubina, any kind of prayers will do. Pero dunay mga guide, especially kung santos ang imuhang pistahan, doon ay mga guide sa nobina. First day, second day niya. Pero ang problema usahay kay labi na kaning nobina sa patay bitaw. Ang mga manalabtan usahay murag dili nila bitaw kumplituhon. Usahay doon na sila giingon nga trisayo, no? Tulora ka adlaw kuno ang ilahang pagrosaryo. Ato na po'y uban nga ilarang buguson kay gusto sila nga usahon na nila ang ilahang pagnobina. Tubag nga na, kung nobina gani, siyam yun na. Siya kay taken from the word noibi man na. Noibi, nobina. Siyam ka adlaw, no? Ito pa, mga manalabtan, ayaw ninyo og matud pa ihikaw ang siyam ka adlaw nga pag-ampo sa tanan nga mga ni-request nga mag-ampo mo, no? Nga mo manalabtan mo kay usay mga manulabtan daghan malagi puno silang mga matud pa tulubagon mo na nga usahay ila lang dadon sa ila. Ila rang buguson usa ka adlaw ra ang nobina, no?
magsugod silang nobina alas 5 sa kadlawon, then pagka alas humang pamahaw ikaduhan na kaadlaw, pagka alas 7 naton nga maabot og siyam ka pagnobina sa usa ka adlaw. Muna nga pagka ikapulo na pagka ikasiyam na dadon na ni balayaw. No, mamnunay mo unway manalabtan nga moingon nga dadon ra nako sa amo ning akong pagnobina adto ako magnobina sa balay. Dili na pwede, dili makasabat ang inyong mga kauban kanang mga pamilya, no? Dili na mahimo. Kung mahimo mga manalabtan, ayaw nagbuhata ha. Nya ang uban pod usahay pod ila pog 3 sayo, tulo ra pod ka adlaw, murag 3 ba. Ayaw kung siyam ka adlaw gid na. Nya dunay uban labi na ma-fiesta, muna nga ato nga gi-encourage nga mosimba gyud kada adlaw siyam ka adlaw, no? Aron mukunsad gyud ang Espiritu Santo diha kaninyo, no? Pero dunay uban nga tungod lagi kay daghan kaayong mga mga buluhaton dili yun makakumpleto sa siyam ka adlaw. Okay ra na. Muna nga ato yung pasponsoran, no? Aron gyud nga mapadayon walay bugto ang novena. Kada adlaw man na siya. No, pero kung makahimo gyud ka siyam ka adlaw mas maayo gani. Pero bas Pasko ba? Pero bas Pasko. Muna kami diri sa Ayungon, mo start mi sa among novena karong pizza size alas 4:30 buntag aron nga daghan na makaapil kay wala pa man ay trabaho. Nya mga taga-Babaw makatugbong pa pod makauli pa pud ang among librihan og kanang painit. Papainiton pod sa mga sponsors nga ilang kauban, no? So klaro na. Okay lang. Okay na. So isip mga katawhan sa Dios, kinahanglan masayran gyud nato isip Katoliko, kinahanglan masayod gyud kita unsay mga pagtulunan na nagpaluyo sa atong mga tradisyon. Of course, kining tradisyon, no, dili ni siya pag-unsa, pero apil ni siya sa mga gipangtudlo ni Kristo niya. Ayaw kalimot, ang mga apostoles adunay katungod sa pagdili ug sa pagtugot. No, naman na sa Biblia. So wala no, so sa atong pagpadayon, sa atong pagpamalandong, atong paginauton nga tagaan kita kanunay may lawas bisan pa sa mga kalistanan. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.